buaya. Punta kami guys sa Kawasihan Mangroves. Nami karon sa Kandihay. Perting layuar para ba? Ay, kaya ito? Oh. Ay, Pambut man gani ang kuanon untad to. Nyawa na rabay mangroves atong agian inig kuanon na no. sila Giselle. Kamu di kang langway Mark. Mana siguro kalimango diri no? Ano daw? Taan. Nakaim pa sa nagtulog ba? Wala pa daw na sa gawas. Ditsu. Here we go, go. Sana sa malaking dagat. Malaking dagat. Ayun. Ay, di mo gumba. Alam ko, ito na. Ang tabuan ni guys. Ang hilid na mo. Ala, mga nagwa na. Ulan kirit na. Kano ba ang diri ba? Mangroves. Buta sa ecosystem diri ay. Healthy kayo. Nindot kayong ecosystem nila guys. Oh. Ito naman. Han kay mangrove. Jimbro ako sa Jimbro sa una bay. Nga ba nako sa kan ba? Nako sa tubangan ba? Oo. Nga na ako. Ikaw mo diri sa una yun? Oo. Habot ato mga alas 4. Mario. Si Mark. Balik. Mayroon nga na, bubungin mo balik. Napatay na. Diri oh magtaan kag pukot diri. Iro ba? Taanan niyo ba? Sa gabi eh. Nagkuhan eh. Bisaw. Oh, mga kano. Kani long kano na. Cute kasi sila. Ano na Christmas? Na tuloy lula daghan nga na. Lakaw-lakaw musagol sa manok. Tikling? Tikling. Tikling. Daghan. Ang sagol? Mm. Dami ba na ako? Dami isugba. Dami lagi nay kuan. Musaw di man, musaw di kuha. Kadlaw ba? Sa pagkatuwa ko. Sa oras ron. Ini lagi baut ko. Baut na. Mga lasang ko. Lasang na po daw. Oh, lagay. Oh, lagay. Ayo iluhag-luhag le. Oh, tay. Ait ka ha? Hoy. Hait ka. Ait. Hait ka. Bugbas ka. Balbas ka. Balbas to. Balbas to. Magsubas ka. Ano ang kulay mo magbalbas? Muton. Kita na ay. Tapos na. Balbas ka. Anong ba? Pare. Bugsay. Bugsay ba kayo kuba? Hindi bali. Hindi bali. Bali ang bugsay. Bali ang bugsay. Pink kay. Alang ko kada kanta. Sirit na. Allah. Allah sirit na. Gamat tagban. Allah. Gamat ang iyong pambot. Sa kayan dagot nga kuan gamay. Sirit to. Allah. Yan hindi gado. Kana madali mo po. Gamay ra kay tulin kayo.
makina o kuhan. Kinag motor. Grabe, bugsayot. Ito kami sa taas guys. Kawasihan Sandbar. Yan nakalagay guys. Oh. Kawasihan Sandbar. Okay. Sa taas. Yan itong kanya ano.